Mga kauban, di ata dinhi sa nahitabuan sa simbahan sa Santa Rosa de Lima sa lungsod sa Daan Bantayan, Cebu. Atog yung nakita dinhi ang grabing kadaot sa simbahan. Human ang 6.9 magnitude nga linog migo dinhi sa Daan Bantayan, siyudad sa Bugo ug uban pang mga lungsod sa northern parts sa Sugbo. Daghan ang naguol sa nahitabo nining trahedya. Apan pabilin nga malaumon ug dunay kadasig ang atong parokyano nga kining naguba nga porma sa simbahan mabalik pa ni sa original nga porma, pinaagi sa tabang ug paningkamot sa National Historical Commission, National Museum. Diin paningkamutan nila nga mabalik yun ang porma sa naandan nga porma. Ila paning susihon ang ubang parts pa noon ani nga simbahan kung doon na pabaylaing kadaot kay wa pa man gyud nakasulod sa sulod nga bahin ini human nga nitayog ang linog. Tungod nga daghang mga tao ang nanguryoso gibutangan og net dinhi sa duol sa nahitabuan sa tubangan gyud, samtang diri sa unahan dunay cordon, no, off limit sa mga tao nga moari dinhi kay naiuban sad nga moari dinhi sa simbahan panguhaon ang bato, no, kay souvenir. Naiuban dunay mga katuyuan, nay mga tahas-tahas, dunay ilang baga ritual, mga ritual, no. So pagkakaron dili lang una pasudlan sa mga taong labi naghilabtanon manguha og bato. So pangon Daan Bantayan.